Okay, next. Ay, murag. Sa man eh, bataan pa man siguro ni hawid mo gilikanan. Nasa balay. Nasa balay. So, ikaw ra isa mo bayahe? Ah, Ano ka pa dong? sa Korea. Korea. Passport. Dali. Ay, mo ni mong passport. Nabag-on na yung passport karon, puti na color, no? Tapos, dagay mga suwat-suwat. Oh, yun na yung mga check-check. Baan sa mga nakabutang sa check-check din, no? Oh. Okay, mo na yung passport. Oh. O, saan eh? Kanang passport. Oh. Asa kagadi mo adto? Korea. Korea. O, saan kas Korea? Magsulisotan. Magsuri-suri. Samantala, imong mga ginikanan din, no? Grabe pa ni kamot. Aron nga, muhatag sa imong allowance, kwarta. Nakita na ko kag mga ito pong allowance sa ila, no? Na, pila mo po di mong ipangayang allowance? $1 billion. $1 billion. So, baga po di mong naong, no? O, sige, ang imong bank account, pagdali. Nakuha ba kayo ni imong libro? Muna yung bank account mo? Nagkasig ko ni soda ba? Pinakakabilyo ng soda ni. O, mura ang gyapon. Okay. Ay, mura nagbinuang ka sa ako ba? Ayaw kong binuangi, ha? Okay. O, diya. Nakaidang ko, diya. Birth certificate. O. Birth certificate, diploma, o mga kuan. Sure ka lang ka nga daghan mo kwarta dito. Daghan Yes. kwarta, ha? Naamoy ko andyan, naamoy titulo o na unsa man eh, mga iyon mga kayutaan. Yes. Or naamoy ko anday bukid do. Bukid ng basakan, pining koan suba. Na po may mga suba no. O ya kini mga suba gipangprenda ni sa imong mga ginikanan kay para mahatag sa imong kwarta no. Para iadto nimo sa Korea nga imong maglag-lag ka dito. Imong payta kag quick sa Korea. Kabalo man kung payta kag quick dito og mapayat mo ka og kanang kuan baseball. O, naman po dahil mo yung mga kuwan dahil diri, o. O, kini mga suba-suba. Dako man po dahil income naman yung mineral sila yuta. Okay. Kuwan. Mga imong, sani? Birth certificate na naman, no? Ang imong, marriage, kasal na imong mama o papa? Yes. Haba ng marriage contract. Pagdali, ay kung dugaya, kaya dagay pa yung nagkuha nung nagsunod. O. Wala yung marriage contact sa yung ginikanan. Or, paano malagad eh? Pula. O, yan. Muna din yung marriage contact karon gabi na, maugid na na step 1, step 2, step 3, step 4 manitaman, no? O. Kada lang ka kayo, mag-relax ang kada, kana kayo tawag ka pa boton. O, ako sa tumagal akong tawag na ko. Okay. Okay. So, asa na matataba na to? O, mo ni ang ano, marriage contact sa imong ginikanan. Kaya unsa man na imong pagdada, mga unsa man siya. Kaya doon sa mapon eh. Ay mo ni ang source of income, mo ni ang source of income ninyo. Yes. Ay, source of income na may kalabaw dito no. O, ang mga kalabaw ninyo o mga pato ipangbaligyan sa imong ginikanan para ipamiliti nimo dinhi kay Mado Korea para maglaglag ka dito, magkiatras, no. Kaya, unsa mapon ni? Unsa man eh? Wala mo ni mga port of kuan ninyo, income no. Yes. Onya, nakay kuan, nakay diploma. Nakay diploma. Opo. Nag-graduate ka? Oh, picture nakay picture diha. Sa ko picture. Ay mo ra di mo pregnaw eh. Naagnaw. Pero sige na lang, na magapoy naong. Ay, enday, dili pa man ka na ako pwede tubutan na makalakaw ka, kaya ano age pa man ka. Ang mo ginakanan no, to, nang ngita na sa imo. Pangyan, nagit ka sir, nung ko snack tiri sir. Naka-snack? Yes. Asa man yung snack dahil, tanawa ko. Yung mamaya.
Okay kayo di. Naaraman din na naman na snack na din. Sus. Okay ba aming passport? Passport dali. Passport na yun. Para makalakaw na ka. Sus, kiniraman di ay. Sige. Ikaw, biyahe na. Pagdali. Para di ka mali sa imong biyahe. Ang imong cellphone nabilin. Thank you, sir. Sus, maulagin ng mga bata karon ba? Nangabili ng mga cellphone. Pero sa gilan naman dito yung snack. Ato na itong palotson. Yeah. Kao lang sa takaron. Dali mo simba. Security! I-close na. I-close kayo man na.